Mayong buntag mga igsoon, Shabbat Shalom. Kumusta ang ato ang kabuntagon? Hinaot nga madasigon og malipayon kita karong adlaw. Ang ako ang verse nga ma-share nining kabuntagon mga igsoon mabasa sa Proverbs chapter 1 verse 7. So nagkanayon diri ang paghahadlok ang abayawi mao ang sinugdanan sa kibalo. Apan ang mga buang nagtamay sa kaalam ug pagtudlo. So, kung tungkaron na to ang verse mga igsoon, ang pagbaton day og kahadlok ang abayawi mao ang sinugdanan sa kibalo. Dili pasabot nga mahadlok ta, nga magkurog ta. Ang pagsabot diha nga mahadlok kita nga makalapas kita sa tura ni Aba. Ug mao kana ang sinugdanan o magsugod makabaton kita og kahibalo mga igsoon. Unsa pay sumpay diha? Apan ang nagtamay sa pagtudlo gitawagan ni og buang-buang. So kung di imong masabtan ang tawo nga dili mo dawat sa pagtambag mga igsoon, buang-buang kana sila. Dili ako nagsultihan ha mga igsoon, apan atong mabasa sa balaang kasulatan nga buang-buang day ang usa ka tawo nga dili mo dawat sa pagtudlo ug pagtambag. Ang makita nimo mga tawo nga manilapason, apan kung imuhang badlungon o pahimangnuan nga sayop kana ug nakalapas kana sa tura ni Aba, imbis nga mudawat sa pagbadlong ug sa pagpahimangno, masuko na hinuon ug mahimo kanang kaaway igsoon. So dili na ikatingala kay ang balaang kasulatan na nagsulti nga ang mga tawo di ay nga dili mudawat sa tambag sa pagtudlo, buang-buang sila. Apan ang tawo nga nagbaton og kahadlok, ang pasabot gyud atong palawman mga igsoon, paghadlok, pagrespeto, nga maglikay, nga magamping, nga dili ta makahimog sala o makahimog sayop sa atubangan ni Aba o makalapas sa iyang mga tura. Kaya na naman tayo sulundan mga igsoon. So dili na lisod para nato ang pagtuman kay naa na tay kumpas nga gisubay. Ang ato na lang dakong buhaton nga mao nga ang pag-amping nga makatuman ug dili kita makalapas sa tura ni abayawi. Ug atong hinumduman nga anaa na si Rabbi Yeshua nga ato ang sulundan. So mao lang ni ang ako ang seamless words niining Shabbat sa kabuntagon mga igsoon.